Fiesta official karong adlaw sa tibuok nasod tungod sa kasaulogan sa ika-33 nga anibersaryo sa Edsa People Power Revolution. Diri sa Sugbo wahinoy mga komemorasyon nga gipahigayon. Apan ang mga militanteng pundok milusad og lihok protesta isip pagpadangat sa ilang mga yango batok sa gobyerno. Miulbo ang tensyon dihang misuway sila og song sa buhatan sa kapolisan sa rehiyon apan gibabagan sila sa pagsud. Ani ang report. Bitbit ang mga placards. Unang nagmarch sa mga rallyista gikan sa Frente Osmeña, subay sa Osmeña Boulevard isip paghandom nila sa Edsa People Power Revolution. Mihapit sila sa tubangan sa Police Regional Office 7 aron ipadayag ang ilang sentimiento batok sa gobyerno. Samtang namulong ang mga rallyista, gidunganan kini og sunata nga gipatukar sa ganghaan sa PRO 7 nga gikasuko sa mga rallyista kay dili na sila magdungog. Gikumbrontasin nila ang mga pulis nga nagbantay sa ganghaan. Muna siya ang sitwasyon karon diri sa Police Regional Office 7. Kung ato makita ang mga rallyista o ang mga pulis, nagkainitay na ni sila. Nagsugod lang ni dihang nagpatukar og sound no ang PRO 7 tumong sa mga rallyista. Mas mainit ang sitwasyon dihang gitulod sa mga rallyista ang gate hangtod ginaabli gyud kini. Apan nababagan sila sa mga pulis. Sa pugos nga pagtulod sa gate, naputol ang boom barrier o tubo sa gate sa PRO 7. Ligawas ang mga opisyal sa kapolisan hangtod nga napabugnaw ang init nga sitwasyon. Suma sa grupo nga gusto lang unta nilang ipadayag ang ilang katungod isip kabahin sa paghandom sa EDSA. Apan, gingong nabasto sila sa pagpamati kanila sa mga otoridad pinaagi sa pagpatukar o kusog nga sunata. Ang ilang buhon ko to bramanana, unya kung ari na dili sa katawhan naman ning dalan, so ari may diri mo barog, but then dili sila gusto sa space of protest ilahaming ilubog ang programa pinaagi sa sipa kayo nga sound system. Gipabuhagay usab sa mga rallyista ang ilang kasagmuyo sa Administrasyong Duterte. Ang among paghandom sa EDSA, pag-alsa sa katawhan, amo ning ipaabot nga doon na patay paglaom. Dili ta mahadlok o di ta malingla nining mga tamis o mga panghulga, pangbuli ni Presidente Rodrigo nato. Mibiya ang mga sakop sa militanteng pundok sa PRO 7 aron humanon ang ilang kalihukan sa downtown area. Samtang giprayag sa mga opisyal sa Police Regional Office 7 nga gipatuman nila ang maximum tolerance o gipasagdan ang mga rallyista nga makapahigayon og rally bisan walay permit. Papailan ang ginagkaso pero tanan magkisay nagbuhat ana. Makita mo sila niya kanang video. Makita namantay CCTV. Dismayado ang kadagkuan sa PRO 7 sa gihulagway nilang agresibong gihimo sa mga rallyista. Gitun-an nila ang aksyong legal. Human maguba ang butang sa PRO 7 atol sa tensyon. Samtang sayo kaganina naghiusa ang pwersa sa Central Command ug sa Police Regional Office 7 sa flag raising ceremony nga mao'y yanong paghandom nila sa people power. Gipadayag sa kadagkuan sa AFP ug PNP ang hiyas sa EDSA nga mao ang demokrasya. Regardless of our affiliations, whatever is our inclination, as long as ang vision natin is for the good of our country, we do not even need to celebrate all of these activities as long as ang nasa isip palagi natin is yung mahal nating Pilipinas. That's one way of showing camaraderie ingana kasi during that time, di ba, uban-uban and remembrance ng whatever tong EDSA. And this is how we celebrate it. Gibarukan nila nga wa nila pig-uti ang mga tao sa pagpadayag sa ilang katungod. Apan, dili kumbinsido nini ang mga rallyista tungod sa gipatuman nga palisiya sa namunuan karon. Democracy is dead. Uban ni John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.